Anh phone gì ạ? Gì em Kore. ơi? Jadi aja kenapa, Pak? Aku ini mani kayo. Ini ban ya, Pak? Mani kayo lagi. Tapi Rome. Ini ban bu, ayo coba pentai berapa? Hah? Aduh, ay din nanti car thawin na kuy rupa. Aduh ka din pamak tre husiti. Nang wala hen ba malay. Nang pamak tre ba haytare. Nang kasi kaya na saya. Kaya na si kayo. Nang maming kang dapat dia na siapa untuk pasien kau ni kaya na saya sama. Maming kang jaga dunia. Nang wala din mana kaya mana kang brand. Nang ay na jali nupi na jaba nang. Ha? Ay na jali nupi to na jaba nang. Kay daw lagi. Itaw ni gima panda. Ay, amlan mo ito. Kaidaw lagi. Ay, kami pam to kamo to. Tanong kaidaw lagi. Tanang kay halage ba? Itaw ni na. Kuya no. Kangero no hay mamhak to. Kangero pwede. Sarap. Oh. Ay na kasi sa iba masyak siya. Napasabi to. Tawid daw ni. Mani. Mani napasabi ni ito. Napasabi to. Ito nagdiyan bro. Tahu, tahu ay. Ikaw nagkapatid siya. Ako yung kapatid mo. Tuh, kailangan rin. May jaga nito. Tuh, kailangan rin ako ito.